78 ka mga mananagat nga taga Olango Island, Syudad sa Lapu-lapu nga gikan sa Palawan ug laing na po usab gikan sa Zamboanga ang gipaubos sa rapid test sa wa patuguti nga makapauli silang panimay. Si Luan Merondina sa report. Kagahapon lang miabot gikan sa Palawan kining 78 ka mga mananagat nga taga Olango Island gikan sa Palawan. Sunod usab nga midunggo ang laing na po ka mga mananagat nga taga Olango Island nga gikan usab sa Zamboanga. Apan isip protocol, wala una sila pakanauga sa ilang motorbangka. Ganiha, personal nga gibisita ni Mayor Jonard Ahongchan kining mga mananagat ug gipasabot nga gikinahanglan silang ipaubos sa rapid test. Kung ipaibaw kaninyo na ang atong isla sa Olango COVID-free. Why? Nagpositibo sa COVID diri sa ato ang lugar sa Olango. So para sa safety sa kinatubukan, kinahanglan nga kita nga mga bagong abot, kinahanglan magpa-test. Pebrero pa dihang milawig sa Palawan ang mga mananagat aron manguha og kugita ug ibaligya. Abril unta sila muuli balik sa Olango Island apan tungod sa gipatumang enhanced community quarantine. Natanggong sila sa Palawan ug dulan sa 3 ka buwan. Nagka-communicate sa mayor sa Palawan, si Mayor Abraham. So amo to nga akong giingnan nga wa man gid sila poy test dito, wa sila PCR, wa sila rapid. So ang ilang matag nga nag-undergo lang og quarantine 14 days ang atong mga kaigsuunan. So ako lang ingnan ko, Mayor, hangyo lang ko kay wala namang gid sila pagkaon, papulion lang nato diri sa Olango. Sa gihimong rapid test, matod sa taga City Health, duha kanila ang nagpositibo o gipaubos gilayon sila sa swab test aron pagsiguro kung natakbuyan ba gayon sila sa COVID-19. Samtang laing na po usab ka mga mananagat nga taga Olango Island nga gikan sa Zamboanga ang gipaubos usab sa rapid test kaganiha. Dito na sila managat sa Zamboanga Peninsula sa may Basilan. Doon na sila amo dito. Naglisod naman sila pag pamaligyan na buha ba sa mga isda. Kaya may flight. Sa pikas bahin, gipahibaw usab sa mayor nga 7 sa mga nagpositibo sa rapid test sa Olango pulos nagnegatibo dihang gipaubos sila sa swab test. Uban ni Godfrey Rilien, Luan Merondina, Balitang Bisdak.